Hayig soon, maayong adlaw or maayong gabi. Another day and opportunity nga mag-share ka sa imo karon og word of God. And dili ni siya kanang kawang or kanang kumbaga nasawa na ta sa iyang pulong. Mas kanang mabuild pa ang atong kanang understanding kung atong i-apply ang iyang pulong sa atong tagsa-tagsa nga kinabuhi. And I'm here nga mag-share ko sa imo karon og word of God. But before I share the word of God, no, ako'y kanang question about ni siya sa faith nato nga dili sayang nga ato ang kanang faith sa Ginoo. Dili sayang ang atong kanang sacrifice sa pag-serve sa Ginoo. Dili sayang ang atong kanang pagsunod sa Ginoo. Dili sayang ang atong kanang paghilak or kanang mga experiences nga mga dili maayo nga nagaserve ta sa Ginoo. It because ang mga challenges part ni siya sa atong kinabuhi. And maangkon nato ang kanang reward or ganti diha lamang sa Ginoo. And I'm here nga mag-share ko sa pulong sa Ginoo nga makita sa Psalms chapter 30 verse 8. Anang pulong sa Ginoo, gikalipay ko ang pagtuman sa imong pagbuot, O Diyos ko, ang imong pagtulunan natisok na sulod sa akong kasing-kasing. Kini nga word of God mo kini ang gisulat ni David, no? Ana siya nga gikalipay ko ang pagtuman sa imong pagbuot, O Diyos ko. And that's the reminder sa atua nga dapat ang kanang pagbuot sa Ginoo sa atua dili na ta kanang muikyas pa or dili na ta against sa iyang pagbuot sa atua. It because as a human standard ang ato ang kanang kinabuhat ang kanang kabubuton sa Ginoo no usay magtalikod ta it because ang nasa atong huna-huna dili nato kaya bata pa ko nga dili na ko kaya mag start sa ministry nga na mga doubt sa atong kinabuhi. But through sa life ni David gina-express niya nga gikalipay niya ang pagbuot sa Ginoo sa iyaha. And ana pagana siya ang imong pagtulunan natisok na sulod sa akong kasing-kasing. And mao ni ang mga learnings no nga nag-remind sa ato if i-apply nato ang kini nga word of God sa atong kinabuhi, again wala na kanang mga deceived nga makasamok-samok sa ato it because kabalo na ta sa kamatuoran, we know the truth but we consider pa jud more no nga magtuon maminaw sa mga nag-share sa pulong sa Ginoo no it because mao na ang atong purpose nga naatay dalunggan dapat maminaw, natay mata dapat mag-observe, natay ba dapat magsulti og kanang kamatuoran which is ang kanang truth no mao na ang atong purpose. And brothers and sisters, the word of the Lord nung akong ginabasa ganiha sa Psalms chapter 30 verse 8 gina-emphasize diri nga i-consider nato ang atong buhi nga Dios sa atong kinabuhi. It because na siya kanunay magatabang alalay sa tuang kabugaton.